bugaw sungko. Ihatagan mo ako, o kaiso. Magbanay ka ako, ang Ginoo. Wala na'y mamakulang pag-anako. Ang kaayo lamang o kaluoy, mao'y nagasunod sa nako. Sa tanang mga adlaw, sa akong kinabuhi. Ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo. Sa mga katuigan, sa katuigan. Naglalantay ka na ko ang Ginoo. Wala na'y mamakulang pag-anako. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligon ta sa mong pagtuo, o kagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo man kaninyo, tinutugikan sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaan ikaw, O Ginoo. Si Marta mingon kang Isus, kung hindi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon na sayon ako nga bisan karon, muhatag ang Dios kanimo bisan unsay imong pangayoon. Si Jesus mingon kaniya mabanhaw ang imong igsuon. Siya mitubag nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Ug si Jesus mingon kaniya ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagatuo kanako bisan kun mamatay mabuhi. Ug ang talang buhi nga nagatuo kanako dili kayon mamatay. Mituo ka ba niini? Ug siya mitubag, o Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod. Ang gabiki. Una sa tanan, ituno na ko nato sa pamilya ni Sean Ohan, ato sa Nipa family, condolence, no? Kining kalit nga kamatayon, maugili pinausas mga sakit, no? Pinakasakit nga kasinatian sa tao. Pero mo sa di magpahinumdom mga kaisunan, sa kung nag-imong sa misa ko patay, nga kining kamatayon ang pahinumdom gayon nato, nga kitang tanan lumalabay lamang niining kalibutan. No? Kung sa itong tema karon tuiga, we are just pilgrims of hope. No? Magpapanaw niining kalibutan nga malaumon sa Ginoo. Kaya nga naman, dili man ato ang kinabuhi, gipauslan lamang sa Dios. Manang sa pagpaulos ay panunihon, live life to the fullest. Because we only live once. Nang muna sa itong ginabuhi, mapasalamaton ta sa Ginoo nga sahay di na ito masabot, no? Ang atong sitwasyon. Di na ito masabot ang kahimtang sa itong kalibutan. Labi na karon, no? Nagitaypog ta, giuyog ta, niining maong panghitabo. Pero magpag-convert nga, ang tao gipiyalan lamang sa binuhan sa Dios. Kung ang binuhan sa Dios, dili kontrolado sa tao. No? Di man nato makontrol ang bagyo, lino, uwan, di man. Eh dili man kini atong binuhan. Binuhan kini sa Dios. Muna nga kita mapasalamaton kanunay sa presensya sa Ginoo. Muna nga lagi ko'y ingnan nga tagain yung bili ang mga importanteng tao sa imong kinabuhi. Kay sahay baya kitang tao, bakit kita dili yung importansya sa maong tao? Wa na diha. No? So na every second, every minute, every hour of our lives, we value the presence of each other. No? Di man nato ikalimot, di man ta mga perfectong tao.
Pero kitang tao, adunay katungod nga makapa-perpekto niyang tao. No? Iligo ba, kurnan? Pero pinaagi gayon sa itong pagmaymay o sa itong pagsulti. Muna kitang mga tao, no? Sultian kanikas mga nagpakabana nato, unta nato ikalain. No? Pero kita ay pagbuot, no? Ay panghilabot, pinay mong kinabuhi. Wakman tamang hilabot, nang labot lamang ta. No? Di yun na ito na ikalimot. Pero ikalain mas tao. Kaya nga naman, ang ato mga interpretasyon, nang hilabot na, nagkapin-apin ta. Pero di ay ang mga tao nang hilabot lamang para sa imong kaayuhan. No? Di ka na ikalain. Nabitaw sa atong Ebanghelyo, si Jesus sa iyang pagpakilabot, no? Sa iyang mga higala, kay kanin atong Ebanghelyo, nagisgot sa kamatayon ni Lazaro. Igsuon ni Marta o ni Maria. Yung mga higala ni Kristo, nanilabot siya kay nganuan, they were his friends. Iadto siya. O tumingon si Marta, kung di ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang atong igsuon. Pero nasayod ako, pero, no? No nahibalon, Ginoon, nasayod ako. Nga bisan karon mo hatag ang Dios kanimo, bisan unsay imong pangayoon. Atong makita ang pagkamalaumon ni Marta alang sa igsuon na namatay. Kita po nagalaog sa Ginoo alang sa tuig suod nga si Shanduhan na sa katapusan siya mabanhaw. Kaya at the age bata pa 10. Di ka kayo rin akong sang bata. No? Inusinti pa ni. No? Pero hinaot nagalaog ta nga usa sa mga anghel. Or mubalik siya sa gingharian sa Dios, usa sa mga anghel. O kining mga anghel, mauntay magbantay labi na sa pamilya. No? Nga nagmangutan siyang kamatayon. No? Magpahinumdum na malaumon ta sa kanunay sa Ginoo diha sa iyang presensya. Ikaduha, nindot po nga sa ato aning paghala ni Santos nga misa, nagampo ta para isip usa ka pamilya nga nagmahal. Kaya waman tayo laing ikadamit sa tao, patay. Kung dili ang atong mga pag-ampo. Kaya naga tayo tradisyong mga Pinoy, no? Panaos kala-kala, paghalag at pagkaon. No? Unya, kita mo kalang ni kaon? Wag yun. Isa rin ni kaon, ang tao. Kaya naatay, lawas. Ang kalag nanginhanglan o pang-ampo. Kung mahinumduman niyo siya, iampo ang iyang kapahulayan dahil. Ikatulong, nga sa ato ang kinabuhi, magpadayon ka na magma-ampuon. Or nita, kinigugma nato alang kang siyan, no? Magpabilin. Kasi siyan ang nawala ra ang iyang lawas. Pero ang iyang handumanan magpabilin diha kanila. Sabi na sa pamilya. No? Kung pasausa ka pa nung tihon, ang kamatayon, ang ikuha, ang lawas. Dili ang pagkasiya, ang iyang pagkatao. No? Kung na atong iampo, siya nga magmalinawon siya. Kaya kung pasausa ka verse, no? Philippians 1:21, for me to live is Christ, and to die is to gain. Nga unta, makapot niya ang kinabuhi uban ng Kristo dito sa ginharian sa langit. Itang mga buhi, padayon ka. No, hinaot na magmalaumon ko tas Ginoo. Mahisubay tas iyang mga dalan. O maminaw tas pahimangkon sa Ginoo kay para ragoy ni nato tanan. Dili unta nato ipalako sa kung dalunggan. Kay daghan kay mga sulti o diyang Dios, pero ako lamang ibali, wala. But later on, nakaamgo ta, Isus, mensahe man dito Ginoo para nako. Wa na ko paminawa. No? Hinaot pa unta, yang Ginoo maguban kanunay nato tanan. Ug protektaran, no? Meaning maong katalagman. Kay di ba gyud nato makagna in linog, no? Ni katalagman.
But andam ta, kay ano nang itay dakong pagsalig o paglaom sa Ginoo nga atong Dios. Amen. Aninyo? Magampo kita alam sa Kristo na matay nga sa Panginoon sa Kristo nga mingon, ako mawang pagabanhaw ng kinabuhi, ang tao nga nagatuo ka na kung bisan ko mamatay mabuhi. Ug ang tanang buhi nga nagatuo ka na kung diligan mag-anto sa kamatayong dayon, o kita mo ingon, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. O Ginoo, bilang ka sa kamatayon sa imong pinanggang alasan. Upaya ang among kagumi, kini among gipangayo nga pulo sa pagtuo. Gibanaw mo ang mga hinatay, ihatag sa among igsoon ang kinabuhing tunay. Kini among gipangayo nga pulo sa pagtuo. Gisaan mo ang paraiso sa nagbaso ng kawatan. Dadaking among igsoon sa kalipay sa langit. Kini among gipangayo nga pulo sa pagtuo. Sa pagbunyag niya ang among igsoon, gihugasan o gihugan sa lahat sa kaluwasan. Tipon sa imong mga santos, himo ang asya maliuban. Kini among gipangayo nga pulo sa pagtuo. Sa imong lawas at dugo siya giligom, hatagin siya luna sa imong ginarian ng islom. Kini among gipangayo nga pulo sa pagtuo. Gaana ang among kasubo tungod sa kamatayon sa among igsoon at kang guhani pa. Ang among pagtuo may muuntang among tupayan ug ang kinabuhi tunay among kalauman. Kini among gipangayo ay pulo sa pagtuo. Ginuodong nga ang among pangamuyo o ginuodong nga ang among mga pagkampo alang sa among igsuon nga patay na. Pasayo ang iyang mga sala ug ganasyanganan sa kahimpit sa imong pagluwas kaniya. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Maglingkod at isulod ang ngalan. Mga igsuon, pagampo gamuro ng ako ang inyong sakripisyo dawat uta sa Dios nga mahan makagagahong sa tanan. Alang sa pagdayeg paghimayag sa ngalan, ug alang sa kusulanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O ginudawata kining among halan alang sa kaluwasan ni John Gohan. Si Kristo malay sa mugong sa mga igsuon, kay mituman siya kaniya ngayang Ginoo maluluwas, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo man na kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios katunhay makagagahong sa tanan, angay mataron nga magpasalamat kami kanimo kanunay, ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay gidawat niya ang pagpakamatay aron luwason niya sa kamatayon tanang katawhan. Nagpakamatay sa kamalipayon aron magpakabuhi kami alang kanimo lamang hangtod sa kahangturan. Ug usaw ba sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, tuyog sila walay gunong nga pag-awi. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahil ko na naganhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan.
Santos kini ikaw ginuwang tuburan sa nang santos si panalangin mo espiritu aron pag santos ning mga gasaron mahimo kinilang kanamo nga lawas. O tumo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa mga pasakit siyang kaugalingon ni kuha siya og pan, mi pasalamat kanimo. Mipikas ug nihatag kini sa mga tinun-an. Ug mingon dawata kini. Ninyo nga tanan ug kan kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon ni kuha si sakalis mi pasalamat kanimo pagsab. Mihatag ini nga siyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini. O Panginoon ka mga tanan gikan ni ini kay kini mo ang kalis sa akong dugo. Sa bagong tunhay nga kasabutan ng dugo nga giulalang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron mga salama pa sa ilo. Buhata kini aron maghandom kanato. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo naman ay, si Kristo naman ang, Kristo mabalik nganhi. Aron maghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo nagahalat kami kanimo amahan. Inipahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayon nga matubang ug moalagat kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto ang among obispo sa tanang mga pare. Hinumdumi ang imong anak si Sean Gohan nga imong gitawag nga na kanimong di kanining kinabuhian. Sa pagbunyag namatay siya ba ni Kristo, mabanhaw ta siya uban kaniya. Hinumdumi sa mo mga igsuon nga nangamatay. Payaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga namatay na simong kaluoy. Data silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nabuk. Kaluig kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makapit kinabuhing tunhay ba ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila. Amoy ko nga daygon ug amoy ko nga himayaon, pinagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Ihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diyas kayo sa Espiritu Santo, ang kanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita samahan. Atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Kitang tanan, amahan namo. Mga langit, pagpatay ko na mingungalan. Mabot ka namin tinigarihan, magkumain ang pagkutin sa iyo tayo sa langit. Ang kalaman namo sa pagkatinaw, ihatag ka namo ka maglawa. O kasayloan kami sa mga sala, may nga masaylo kami sa kasalakan namo. Upiling kami kugyan sa panalay, tinuruan. Basta kami sa dawatan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo, mo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw ning panahona. Aron tinabangan si mong kaluboy, malikay kami kanunay sa sala, ug malay sa nang kasamog samta nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man naging harian kahumang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo ningon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw ganawang among mga salakan dili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahigusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kanturan, ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manakan ninyo. Manahanggang kanimo. Ipakita tang tamaan sa itong panaginip sunay managdait, anak naton kanan studio may kalini. Cordero sa Diyos. Nagawang ka sa mga kalibutan, kaluitan. Cordero sa Diyos, nagawang ka sa mga kalibutan, kaluitan. Cordero sa Diyos, nagawang ka sa mga kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Kini mo ang Cordero sa Diyos, kinagawang kang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay, nung alawat kanimo ang pagkakulangan ang mamaayo ako.
Magampo kita. Human kami mabusog sa mga basog nga sakramento ginunamuyog kami. Nga siya ngay mong ipaambit si mong kasabutan, magmalipayon sa kanunay diya sa kalinaw ni Kristo. Human siya kahugasi, pinagi ni sakripisyo. Kanya mong ipangayon, pinagi ni Kristo among Ginoo. Mag-ampo kita. Uwa mahal nga labing maluluyon sa mong makamot, among itugyan ang kalaksa mong igsuon nga si Sean Bohan. Aron mabanahon ta siya sa katapusang adlaw ban sa tanan nga matay ni Kristo. Ginoo si mong dakong kaluoy dawata among mga pag-ampo. Aron ablihan ta mga sa paraiso alang sing sulugoon. Sa among bahin mahupay usab kami sa mga pulong sa among pagtuo. Hangtod magiusa kami sa pagsugat kang Kristo. Niadtong adlaw garo sa magkatigom kaming tanan. Uban sa Ginoo sa among igsuon hangtod sa kahangturan kini among ipangayon pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay na dayon ihatag kaniya o Ginoo. Ang kahaya gaway pagkapalong magdanag kaniya hangtod sa kahangturan. Ang ginumanatan ninyo, o manalangin kanyang Diyos na makagagahon sa pananamahan ng anak ng Espiritu Santo, tapos na tumisa na ninyong guglaw kalinaw ni Kristo. Pahuray na dayon ihatag nimo kaniya o ang kahayag ngaway pagkapalo magdanag kaniya. Ang gabi.